Samba juga ng mga kumbira na ba kay busog kay tao. Pero taysa. Murag na may gahikay no da. Unsa man ini giluto diri? Tiya. Unsa na tiya? Inyong giluto tiya. Ay, nagluto may humba. Oh, hali! Mga unta, dali, luto ng humba. Uy, kani, sige tiya. Balik-balik gining humba ron. Taysa, siguro yun man ha? Mo mo na katong perteng hangula? Kung inon sila be? Imuha pa man tunggi. Ganun magsimang man tunggi. Tawag si Guni. Ya, kapag tayo nang dakuha o kaon. Basta nila sa undas kung bira dito kay perteng hangula. Ano siya ay ganun gitawag pa niya? Tawag pa, dulong na din eh. Kanyo bang giagdagon? Sa ako na giagdag po dyan pa yun. Pero sige lang, nako'y plano. Plano ni mo. Guniti. Asin ba ni? Para na di na siya mukaon. Basta pa ni Miloan. Buto na di, ato na patilawon ron. Luto na tiya. Di kay atong tilawan tiya. Oh, Rigor! Lamig ka, Rigor! Kani. Uy, lakat. Ano nga diha kay gutom na kayo? Buti lamig ka, Ro. Lamig ka, Rigor. Unsa man ninyo giluto? Parata man ani. Ayaw mo, manitipata naman, Gor. Lamig ka na. Sa man di man mo kapalo muluto